May buntag guys. 23 na karon guys. Ugma 24 Pasko na. Patakapaldo guys kay wagid ipit gid guys. So muna atong sitwasyon karon sa atong shop sa Pikas. Na mga ginagmay unit. Diri na gyapon. So natay bagong unit kani abot to. Amo na ni sang gikuan gabi. Di bira na namo ni gabi guys, gibira. Nasi Ojite Odo. Pulpul vlog guys, support Pulpul vlog. Oxy Solita vlog. Sang isida ni guys, wala mo andar. Sino pa kay guys, ano andar guys. Ay goyo na namon yo. Ay galis kyo din niya. Oh, binitinan tag iligan tag ani. Nangaligo dia sa hard rock, ko na andar. Pasaya biyan ito ko. May marka Mitsubishi. So ang issue ni guys, related sa computer box sa mo taning tanawang giguyod nila ni sa ako ano. Kagang nga Toyota. So pili lang mo kung asa mo the best diri ba sa kagang nga Toyota o diri sa Mirage Casino kay ano mandar. Sa problema na ni nai kasi ang computer box. Wala mi naka-video ni gabi pag-wait kay busy kaya. So muna sitwasyon natin karon na kaning bunggong nga orange. Tapo birol kay bula-bula radiator. Kani high temperature so tapo birol gyapon. Kuka to general overhaul to. Wala. Nay ko na remote. Uli. Mana. Ano dito na genre Pulpul vlog og si Solita vlog. Sama ni tanahon ron. Guys, muna iya sitwasyon no. Gilangkatan akong dashboardan. Ang mobirada na katorang gi-repair man guni sa ako sa akong amigo nga electrician. So muna iya sitwasyon yo. Mura na yung mutunga. Ang check engine dugay kayo mga 10 minutes pa siya pamutunga. O balik on. Dapat pag on na dito mutunga na dito ang check engine ang problema. Dugay kayo mutunga. Hulatan pa nimo kapoy siguro ni. Hago siguro kani gabi eh. So start na to, wagid siya. Oh, wala dia. Maskin tamakan ang clutch. Kaya naka-clutch switch mo ni. Tamakan. Start. Wala tao. So dapat musiga pud yang battery sign ug oil sign. So wala gid dia. From iligan pa ni sila, sir. Nangaligo man diri sa balingasag. Dini sila naipit lang kay mtang. So mo ni among buhaton karon guys, ambot unsaon na mo ni nga makpaandar ni. Buna-buna lang siguro na mo na ron. Humped gini makinaron ba? Oh. Guba gini ron ba? Guba na daan. Hadlok na ni kay guba na may daan. Impas gini ron. Sige guys, mura to. Iko na mo pag naandar na. Ipahibalo ra mo on side out. Ang mekaniko ba o ang sakyanan? Okay. Thank you. Sa Pasko ana gina. Mas may backline na lang lagi kay wapas sabi. Halos ka pa. Pero magsakyanan agay. So nara guys, muna atong electrician karon guys, ilang duwa Pulpul vlog og si Solita vlog. Di naman na ginig-under guys ato ning gubaon. Gubaon ning sumo. Unsa pa kay dawtan ni mekaniko sakyanan. Kila bulan ni isa ra. Isa kan tabon ako tabon. Tanan na mong ECU guys kay na may computer box manang yang trouble code. Atong tanaw kung sakto bigyan ng scanner ni or mali ba? Kay gichik naman fuse okay naman. Pero na paglain tanaw na ni. Pero unahan sa nato ni kay para magkaalaman ng yang mga kadautan. Dugay pag dito nila. Ya chati na to JJ anong nara guys sa among tanaw ng computer box guys na sa ilalom. Tanaw asa nakakunik. Mo siguro na yung computer box. Oh ni. Kada ko answer to apil. O kana. Okay, Jollibee. Nara guys ilalom guys itanggal lang guys. Mo na siguro na yung problema guys. Amo na yung matik-matik guys. Wala problema ang computer box guys ha. May gani kay nasambahan ra. So nara guys oh. Man, kabayad ang tagiya. Impas na. Testingan. Pandar. Lah,
Yawad guys, kapalong guys. Patay na ron. Apa mana Bert? Ha? Ay, ditanggal mo siya. Ha? Kontak na rin. Ako lang dito lang ko. Ah, sige. Huwag na sa itong kwan, ito sa computer box. Kaya. Katong gitanggalin mo gina. Katarang nga bolto. Ito isa dito. Kaya lang sa ito, hukti. Jis. Ay! Dara guys. Tunganan check engine guys. Og oil. Sign, og battery sign, og parking brake. Manda na po siguro ni. So, lost connection sa yung wiring dari sa lalong guys. So, nara guys. Ato na testing ang under guys. Gwapo pag under guys oh. Lah. Rapim na guys para ako meron. Ala guys. Naimpas na siya guys. Paldo na sad. Paldo guys, Paldo. Paldo. Happy Marpim. Paldo guys, Paldo. Mugnaw kay tingo. So, lost connection na rin sa iyang ano. Yang AC. Yang sa tawag ni. BCM, body control module. So, muna siyang lost contact dito. Abi na ako computer box kay walahi man ang check engine pero dili day. So sa mga tagiya diya nga magpa-aircon cleaning inyo ginantanahon nga nawala ba yung mga lost contact. Kaya before ni siya na guys, gipa-aircon cleaning ni siya possible ani basi natandog ni sa kuno nagtrabaho. Lost contact kan diri. So mura to siya guys. Thanks for watching. Paldo. Kabayan ang tagiya guys. Ayay impas. Thank you guys ha. Kuha na niya karon niya. Please subscribe. Sige. Bombahe. Oop. Ano pala be, kaya basin masunog na noon. Nala siya mga panit-panit dire guys oh. Tulo na sumpay. Sige goyo na naman ng gabi guys. Tirahan na naman dire ko no. Vlogger ka? Oh, vlogger. Dili. Ay duha ka mga dagway og mga kuno. Bata nga. Sino pa makina guys? Matay ka. Palunga. Tulungan oy. Lunganoy. On. Oy, mahong. Dira. Bro. Tawagin clutch. Okay. Okay. Paldo na sad. So marato ang problema na sa sulod ra BCM lost contact. Thank you guys. Ano ra guys, ato nang ihatod sa Tagya guys. Iuli na ato ni sa Tagya sa kanang gan. Okay na, meet up. Mercury Drugs ra mag meet up. So muna ni iyang sa kanan no. Maaway na. Rotis guys, rotis. Iligan na pa rin sila uli. Salamat sa pagsaling sir sa EG Auto Shop. So ang issue ni no crank no start. So by wiring repair issue. So issue problema. So na-repair gid siya. Mirage Mitsubishi Mirage. Padong ta karon sa Mercury Drugs kay dito ra mag-meet up. Uli na ako mga sakop ako na nagato. Okay. Thanks for watching guys.